Nagpadayon pa ang imbistigasyon sa Cebu Provincial Health Board sa kamatayon sa usa ka inahan ug sa gihimugso'ng anak niini tungod sa posibleng pagpabaya sa mga nalambigit nga healthcare personnel ug facilities. Gawas sa Argao District Hospital ug Carcar Provincial Hospital, giapil sa imbistigasyon ang Cebu South Medical Center sa dakbayan sa Talisay. Sanglit didto man nabugtoan sa kinabuhi ang mag-inahan. Nagpatabang na usab sa Department of Health ang Health Board sa ilang pakisusi ug gikatakdag pagawas sa ilang findings sunod simana. Subling mibahad ang gobernadora nga papanubagon ang mga nalambigit ug galing masuta nga adunay gihimong pagpasagad. Natay kinahanglan is-suspend or it could be the head of hospital or anyone responsible for this. Manubag. Kinahanglan manubag. We have to complete full circle ang whole investigation by end of the week. So we're also inviting DOH to help us complete the investigation.